sa gugma mo nga walay pagkausap. Sige isayaw-sayaw, mga kamot ibayaw-bayaw, mga hawak ikiay-kiay, huwag tangan na ang mga pagmahay. Sige ilukso-lukso, dito sa langit ipasulbong mo, mga pagdaig kaniya, dito maghiusa kita. Hey! Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa itong pagsugod sa itong programa, ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Dios ka maoy nagatiman o nagbantay na nalipod sa mantag tao nga misalig bindangop kanimo. Wala gyud o Dios nimo kami pakyasa. Sa imo mga mensahe kanunay ming nagmadaugon, kanunay ming nagmalampuson sa mga buluhaton nga diin imuhang butang o Dios sa among matag kinabuhi. Salamat Ginoo sa imong proteksyon ug salamat o Dios sa walay hunong nimo pag-amuma sa among kinabuhi. Padayon mo kaming gisuplayan sa kusog nga among gikinahanglan, diin padayon mo usab nimong gipasinati ang kalipay kalinaw nga moy among gikinahanglan sa pagkipuyo sa kalibutan. Ug sa amo karong panag-uban amahan, salamat nga imo na usab kaming panalanginan. Niya usab kami aron sa paghalad sa mong kinabuhi, sa paghatod og mga pagdaig pagpasalamat kanimo, sa pagpasidong sa imong pagkamaayo, ug pagpasalamat sa imong pagpanalangin na usab sa matag usa ka kinabuhi, sa mga tawo nga makabati makadungog sa imong mga pulong, mga mensahe nga amo karong madunggag masabdan sa imong panag-uban. Amahan i-bless Ginoo matag usa nga duna gayoy makatunan nga mga pulog mensahe nga gikan sa balaang kasulatan nga naa sa Biblia. Iblas Ginoo ang matag-usa nga mahimong madinawaton matinuhon sa imong mga pulong. Kami nagatuo nga ang tanan nga mga mensahe nga gikan kanimo dili gid mapakyas. Busa amahan, pasundag kami sa imong mga pamaagi, pasabta kami sa imong mga pulog mensahe aron ang imong mga saad kami mismo ang makasinati niini. We declare blessing sa matag-usa in Jesus name. Amen og amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome pag-usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Good evening sa tanan nato mga kaigsunan nga nagsunod sa atong programa pinaagi sa atong FM station 101.3. Good evening kaninyong tanan. Maayong pagpaminaw, maayong pakiguban sa mga Iran family. Maayong pagpaminaw ni Boss Binson og sa atong mga kaigsunan diha sa Sardinia. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programa ang kulong mo kinabuhi ko. Mayong pagpaminaw sa itong mga kigsunan, mga Alsola family diha sa Maliigang. Mayong pagpaminaw, mayong gabi ug maayong pakiguban ilabi na sa itong mga kigsunan diha sa City Ampak, City Linao. Brother Julius, good evening. Mayong gabi, mayong pakiguban diha sa Ablayan. Ato mga kigsunan nga nagpuyo diha sa Ablayan, kumusta mo? Abli na ba ang inyong mga radio set?
Diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko diha sa dial sa inyong mga radio 101.3. Maayong kabi kaninyong tanan, maingon man sa ato mga kaigsunan diha sa sitio Tubod. Maayong nga pagpaminaw, maayong gabi. Maayong pagpaminaw, ilabi na sa tumakigsunan nga nagpuyo diha sa sitio Linaw, mga Alianing family, mga Dinoyo family, good evening. Diri sa ato ang sitio Kalugtugan, maayong gabi, maayong pagpaminaw, ilabi na sa mga De Villeras, Tamayo, Candelario, ug sa tanan nga mga Dinoyo family. Maayong pagpaminaw, maayong pagpamati. Good evening sa atong mga tigsunan nga nagsunod na sa atong programa ug nag-share na sa ato ang programa ang kulong mo kinabuhi ko. Maayong gabi ni Nars Boyan, maayong gabi ni Lucy Camigi ug maayong gabi ni Mibi Dalio from Davao City, Normelita Yagma. Mo replay lang ko, maayong gabi ninyo diha. Maayong pagpaminaw, maayong pakig-uban dalaygon ng Dios. Oras sa itong programa, ang pulong mo kinabuhi ko, oras alas 8:11 na sa kagabion. Dalaygon ng Diyos magpanalangin. Mayong gabi ni Villanario Florentino Escape, dalaygon ang Ginoong Dios nga makagagahom. Mayong gabi Pastor Gideon og sa tanan na minaw ang Dios Amahan magpanalangin sa tanan. Medyo taas sa gamay Pastor, sa may taas. Bay ako punong tanan ang message no. Ako sa ning basahon kay medyo taas gyud no mga kaigsonan ato ning Tagalog pagtagad. Matud pa din medyo taas ni gamay Pastor, medyo taas gamay mura pog taas og dako. Matud pa kinin para sa atong tanan bahin ni sa pagdumot og dili pagpasaylo sa uban. Na ako'y kaila Pastor, tao nga successful sa ihang career, makaingon ko nga nakaila lang siya sa Ginoo sa ngalan lamang, kay pati Sunday motrabaho man gyud siya og naa sa bisyo. Naa siya'y pagdumot sa iyahang inahan og dugay ng panahon. Kay adtong panahon na ana sa ospital ang iyang inahan, bisan unsaon og hangyo na makakita dili magkikita dili gyud siya hangtod namatay ang inahan. Bisan pod sa paghaya hangtod sa paglubong, wala gyud siya niatin. Sa hangtod karon pila na katuig, wala siya moduaw sa lubnganan sa iyang inahan, sa iyang mismong pulong. Ang papel na nagisi na dili na mabalik na kapaguol ni sa akoa sa amoa nakaila kay puhon siya pod magkapamilya ug unsay gitanom karon sigurado gyud na anihon ni niya sa iyang umalabot nga kahimtang o sa pamilya. Bisan na pilo-piloon pa sa Ginoo, depende sa iyang kabubuton. Number 1, una sa pangutana, isip Kristohanon, magtotoo kang Hesukristo. Kanunay nagpakisayod sa pulong sa Dios ang Biblia. Unsay makatabang namo niining igsuon na priso sa kasuko ug pagdumot. Naunta mahaw-as siya sa kangit-ngit bago pa unta moabot ang silot nga gitakda sa Ginoo. Guilty ko ani Pastor, dili sa pagdumot pero kanang sala nga gibalik-balik gihayaan nako na magapos aning gibiyaan nako na mga gapos aning salaa ug ako mismo naglisod kog buhi. Yes, maunay kamatuoran. Ug ikaduha Pastor, daghan pang mga Kristohanon nga nagtuo nakapasaylo na sila sa uban, pero kung moabot ang misunderstanding
Manggawas ang mga kasalanan sa iyang kaaway kaniadto ug ibalik-balik og hisgot na unta iya na daong kunong gipasaylo. Again, guilty ko ani pastor. Labi na sa panahon sa kasuko og naningkamot og mawala ni sa ako ang sistema. Unsa di ay pastor ang kinaiya batasan sa usa ka tawo nga tinud-anay og nakapasaylo sa uban? Kay dili nako kalimtan ang dili magpasaylo sa iyang isa ka tawo, dili pasayloon sa amahan. Ang wala pasayloa sa Dios usab maimperno ang panaingnan or paingnon. To God be all the glory, ang pulong sa Ginoo magiya sa imuha pastor. Salamat kaayo sa pagtubag. So salamat kaayo Vilinario Florentino Escape, ang imuhang mensahe nagpakita nga dili sayon ang maong sitwasyon. Bugat og lisod kaayo nga tugkaron ang maong batasan kinaiya. Ang akong ika-istorya mao ni, normal ra gyud na sa kinabuhi sa tao kung dili gyud nato paharion ang balang espiritu. Dili gyud nato kalikayan nga mahibalik sa atong nahuna o mahibalik sa atong pagbati ang mga kabug-aton kun ang atong tawhanong kinaiya buhi pa hangtod karon. Ang pagdumot, ang kasuko, mga kagahapon nga nakapakisi sa atong kasing-kasing, kumbaga nakapasamad sa ato ang balatian, dili ug dili na diha mawala, labi na kon ang tawhanong kinaiya dili nato na siya kanang masuklan, dili nato na mapugnan. Kumbaga wala pa kani takamubon sa tawhanon natong kaugalingon. Ang pagdumot ug ang kasuko, kaguol ug uban pang bati nga mga kinaiya o batasan mugawas gyud na sa kaugalingon natong kasing-kasig hunahuna. Dili gyud na siya kalikayan, labi na sa pulong pagdumot. Ang imong gisgutan dinhi matud pa sa una nga pangutana, isip Kristohanon, magtutuo kang Kristo, kanunay nagpakisayod sa pulong sa Dios ang Biblia. Unsay matabang namo niini igsuon na preso sa kasuko ug pagdumot. Naunta mahaw-as siya sa kangitngit bago pa unta moabot ang silot nga gitakda sa Ginoo. Sumala sa imuhang gisaysay nga dunay usa ka tao nga nagbalauswagon, nagbalampuson, nga bisan pa sa iyahang pagkamauswagon, wala gyud niya ni ipaambit ngadto sa iyahang ginikanan, labi na gyud sa iyahang inahan. Kumbaga murag iyahang gilangsang ang kalimot ngadto sa iyahang ginikanan o kaha sa iyang inahan. Nagpakita nga grabe ang iyahang kaguol, kasuko, nga maoy nag-auhag sa iha kanunay kasing-kasing nga dili pagtagad og dili paghatag og panahon ngadto sa iyahang inahan hangtod kini nibiya sa kalibutan. Sa imuhang gisugilon dinhi sa tong programa nga usa ni siya ka taong nagtuo pero naay bisyo. Dili nato kalikayan o dili nato ni ibaliwala ang gisaysay sa atong Ginoo mahitungod sa pulong Kristohanon or tao nga nagtuo og Ginoo. Naay duha ka kahimtang nga gipakita gyud sa Ginoo sa pulong Kristohanon. Dunay Kristohanon nga mi-surrender gyud sa Dios sa kinatibuk-an. Apan doon na po'y mga Kristohanon nga until now pila lang ka porsyento ang makit-an nga kausaban, gani ang uban wala pagyoy kausaban, pero wala magpasabot nga wala na sila paglaom.
Atong hinumduman nga ang tao bisan unsa pa na siya kasuko, pagdumot o kasilag bakaha nga naghari siyang una-una kasing-kasing. Dili na to ni kalimtan samtang buhi pa ng tawhana doon na pa'y paglaom nga mausab. Doon na pa'y paglaom nga mabag-o samtang buhi pa. Ang usa ka tawo nga Kristohanon, tinuod nga dunay mga Kristohanon nga dunay pagdumot. Tungod kay ang kinabuhi manggong Kristohanon, ito sa process. Dili diha-diha 100% mabag-o ang tao. Dunay mga panahon nga kinahanglan pang moagi tag kalisod. Isa na to matugkad og makabot ang tinuod nga kabag-uhan. Mao nay giingon ni Haring Solomon nga usahay ang tao kinahanglan pang makasinati og mapait nga kasinatian isa pa mabag-o sa ilang batasan. Isa pa muhimo og pagpanugyan sa tanan ngadto sa Ginoo. Dunay mga daghang pamaagi nga imong makit-an sa Biblia aron ang tao mabag-o, mahitungod sa kalisod, sa balatian, sa kawaladon o sa mga problema sa prisuhan, sa hospital ug uban pa. Unya, sa ako nang gikaingon, ang kinabuhi nato isip Kristohanon, dili gyud tanan nga kinabuhi diha-diha mausab, diha-diha mabag-o. Dunay step by step nga kausaban, kabag-uhan. Unya, kung ang tao mo'y patanahon sa tao nga naapagyapoy makit-an nga dili maayo, mura bitaw og dili na noon makit-an tong mga nausab sa iyang kinabuhi. Ang tinuod sa kinabuhi sa tao naasay nausab, pero kung ang tao magoy mo tan-aw, ang iyang kausaban dili na makit-an kung ang tao makatutok na sa sayop nga nabuhat sa usa ka tawo. Munang makaingon ta nga Kristohanon nga wa gyud mabag-o. Pero dili gyud ta ka hukom ana mga kaigsuonan tungod kay wala man gud ta makakita sa tinuod nga kinaiya o batasan sa kinatibuk-an sulod sa kasing-kasing sa tao ibin sa nahuna. Wala ta masayod nga gabuhat siya ana pero sa iyang hunahuna naguul di ay ni siya. Nasubo di ay siya. Naadi ay say mga pagmahay ang hinungdan nga anong ihan ng gibuhat naaragyo say garbo. Kasagaran mga kaigsunan, ang tao muhimo og dili maayo tungod ra gyud na sa garbo. Unya usa ka na ka mata nga kinaiya sa tao nga modala kaniya ngantos kalaglagan. Ang pinakalisod sa kinaiya sa tao kining garbo. Lisod nga tambagan, lisod istoryaan, puro gyud na lisod. Gani kung imong tan-awon ang mga anghel sama ni Lucifer, dili gyud niya makit-an ang kana bitang unsa ang pinakamaayong buhaton tungod kay naghari man niya ang garbo. Lisod kaayo kon ang tao harian sa garbo. Dili gyud na siya makalimot, dili na siya makalingkawas sa kaguol o bisan unsang bati nga kinaiya, bati nga pagbati, bati nga mga nasinatian sa iyang kinabuhi kaniadto. Gawas lamang kung siya mismo ang makadawat sa Ginoo, makaila o Ginoo, makasampit o Ginoo sama ni Pablo. Ang
Usa ka tawo mga kaigsuonan nga naapay bisyo nga nagtuo Ginoo, kita nga nakakita, kita nga nakadungog, kita nga nasayod, dili gyud ta makahukom nga kana bitang wala na say paglaom. Ang tinuod, ang tanang tao samtang buhi pa do na gyunay paglaom nga mabag-o, nga mausab, nga maluwas. Unya, ang imong pangutana dinhi, unsay matabang namo ni ining igsuon nga napriso sa kasuko. Pagdumot na unta mahawas siya sa kangit-ngit bago pa unta mo abot ang silot nga gitakda sa Ginoo. Guilty ko ani pastor, dili sa pagdumot pero kanang sala nga gibalik-balik, gibiyaan na nako na pagapos aning salaa og ako mismo naglisod kog buhi. Yes, maunay kamatuoran. Ang usag yod nga imuhang buhaton mauni na amanggoy mga sala nga lisod kayong biyaan, lisod nga talikdan, na ipagbati nga lisod kayong kalimtan. Pero usa ka bersikulo nga akong ihatag kanimo nga makatabang kaayo ni labi na gyud sa mga taong na kanang gibilanggo sa kasuko, gibilanggo sa kanabitang pagdumot. Lisod kaayo makalingkawas ang tao nga nabilanggo sa kasuko kung dili sa kalimot. Ang bersikulo nga ako ang ikahatag ni ini kanang naa sa Hebreo kapitulo 12. Makalingkawas ang usa ka tawo kung dili na ang kaniadto iyang hinumduman, dili na kaniadto ang iyahang tipigan, kundili iyang paningkamutan ang pagtutok kang Kristo. Kita manggong mga Kristohanon o kitang mga tao, bisan kamo diha nga naminaw, kung tutukan ninyo ang mga butang nga nakapasakit ninyo, nakapaguol ninyo, mga panghitabo nga kaniadto nakapasamad sa inyong balatian, musamot ang imuhang kanabitang kasuko, pagmahay, kaguol ug uban pa. Nga lisod kaayo nimong i-manage ang sitwasyon kon kasing-kasing na gani ang kanabitang kasing-kasing na gani maoy madamage. Lisod kaayo na siya nimong talikdan kung kanunay nimong ihatag ang imuhang atensyon sa mga panghitabo nga maoy nakapasamad ug nakapaluya, kanang nakapasakit nimo. Bisag unsa pa ka haruhay, bisag unsa pa ka kanabitang kahamugaway, kung sa imong nahuna og ang imong kasing-kasing kanunay nimong kanabitang gihatag ngadto sa mga panahon nga diin ka nagsugod ang imong kasilag, nagsugod ang imuhang kasuko. Ang akong ika-advise ana, labi na gyud sa mga tao nga inana og kahimtang, ayaw paabuta nga kana bitang makaamgo ka kung dunay mga kalisod or kahabalatian. Ayaw gyud na siya paabuta. Ang imong buhaton mao ni, kung ikaw ang nakasinati niini karon nga nabilanggo ka sa kasuko, kasilag o uban pa, kinahanglan makalingkawas ka ana. Unsaon man, isurrender ang imong kaugalingon ngadto sa Dios ug tutuki si Jesus Christ. Ang imong buhaton, likay ang mga dapit o lugar o mga panghitabo diin didto nagsugod ang imuhang kasuko.
Diin nagsugod dito ang imuhang kasilag. Ilayo ang imong kaugalingon sa mga dapit nga diin makapapukaw sa imong tawhanon nga kinaya. Tawhanon nga pagbati. Kinahanglan dili na nimo ihatag ang imong nahuna, ang imong kasing-kasing sa mga panghitabo nga kaniadton na bugatan kapag ayo. Mga pamaagi aron kana bitawng dili na ka masakitan, dili na ka mabugatan ang pagdangop ra gyud sa atong Ginoong Hesukristo. Dili ang pagdangop sa kwarta, kundili ang pagdangop ra gyud diha kang Kristo. Tutukan ra gyud nato si Jesus Christ. Kumbaga 100% ang atong nahunang kasing-kasing nahalad na, nahatag na sa atong Ginoo. Sa pagtuon sa Biblia, sa pagkinabuhi, sa mga mensahe nga nas Biblia. Daghan kaayong pwede nga buhaton aron mabisi nimo ang imong nahuna, ang imong kasing-kasing para sa Ginoo. Taga-iog kana bitawng tumong ang imong pagpangalagad. Hatagi og pangandoy ang imong kasing-kasing og ang imong kaugalingon diha sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Kumbaga kinahanglan imong pangando na kay mga buluhaton nga imong pangandoyon. Kumbaga imong bisihon ang imong kaugalingon sa mga buluhaton sa Ginoo. Pero kung dunay mga tao nga sumala sa imong sugilon dinhi, unsa may ato ikatabang kanila? Ang atong ikatabang sa mga tao nga naulipon og nabilanggo sa kasuko o pagdumot, number 1 ana nga hinungdan, garbo. Ang ato ana, pagampo. Paghagyo sa Ginoo. Ug samtang nangamuyo ta sa Dios, dili na tutugutan nga magkinabuhi ta sa sala or magtipig tag sala. Kaya mahitabo manggod ang atong mga sakripisyo ug atong mga hangyo pagampo sa Ginoo, dili mangyud na siya matagaan og pagtagad. Kung kita nga nagampo, nagsige ra pod tagbuhat og dili maayo atubangan sa Ginoo. Kay ang dawaton manggod sa Dios nga pagampo, katumang mga tao nga nakapahimuot niya. Gawas lamang kung nagampo ka, bisan kung nakasala ka, makasasala ka, nagampo kag kapasayloan, nagampo ka sa Ginoo nga, pasayloon ka sa Ginoo, dawaton ka. Pero kung nagampo ka nga pasayloon ka, unya, sige ra pog kag buhat sa sala nga imong ginulsulan, dili isipon na mahitabo nga dawaton ang imuhang kana bitawng sakripisyo. Kay ang giingon sa Biblia, kita nga magampo kinahanglan magkinabuhing balaan, magkinabuhing matarong. Diha sa Juan 9:31 nga nasayod kita nga ang Dios dili gayod maminaw sa mga pag-ampos mga makasasala. Mao nang si Pedro nagwali nga ang pag-ampo sa taong matarong, o si Santiago, no? Pag-ampo sa taong matarong dakong kahimuan. So ang ato ikatabang sa mga tao nga nabilanggo og napriso sa pagdumot o garbo, pagampo. Unya, kung mahimo, imo na siyang pangumustahon. Imo na siyang paningkamutan nimo nga matukod nimo ang relasyon, maayong relasyon, para makasud ang imuhang kana bitawng mensahe, makashare ka sa pulong sa Dios. Mahatod nimo ang mga mensahe sa Dios sa maong tao. Maunay usas mga makatabang. Kung ang tao nga
kung ang tao nga imong gihisgutan do na po kay kasuko, dapat imo siyang pasayloon. Imo tong dawaton nga ang iyang mga kapakyasan para makaampo ka sa Ginoo nga naay kalipay, naay kalinaw, ug naay paglaom. Og matud pas diri sa nawala naman. Ako sang balikon ha. Akong tan-awon diri kung akong tan-awon kung ako bang maapsan ang imuhang mensahe kay wala nako wala nako ma-save, no, nindagan ang atong monitor diri sa ako ang cellphone nga gigamit. Dili na nako makita ang imuhang pangutana. So ako sang i-open diri kung maable pa ba. Ako sang suwayan kung madaba sa ako ang usang monitor. Ako ang tan-awon kung madalap ba. Para mabalik na kong basa tong imuhang pangutana. Akong suwayan kung madala ba. Okay. Ako sanay nga tan-awon kung asa to dapit ang imuhang pangutana. Villario Florentino. Murag dili na nako makita diri. Wala na. Wala na gyud. Akong tan-awog balik ha. Kay wala na ko ma-save ang imuhang pangutana. Kung okay ra nimo, ibalik nimo og send diri para mabalik na ko tan-aw. Kay nawa gyud sa ako ang monitor ang imuhang pangutana. Wala gyud. Dili na ko makit-an diri sa usa na akong monitor. Si Anrisa Villanueva bayong gabi watching from Carcar City. Og si Marivic maayong nga pagpaminaw, si Junivel maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Junivel Himina, maayong gabi pas. Si Rosbicin maayong gabi pastor, maayong gabi, maayong nga pagpaminaw no sa tanan ni si Joina Okulam Punsi maayong gabi sa tanan pastor, dalaygon ang Dios sa tabang sa Ginoo naka-overcome ko sa akong kalisod sa mga gagmay pa akong mga anak. Super kalisod. Grabe no, super gyud. Dili gyud sayon. Danay mga kalisod nga mura og makaingon ta nga wa nay paglaom. Wala nay kaugmaon kumbaga. Pero kanang tanan do na gyud nay kagawasan. So isin ko nos ako ang messenger diara. Medyo taas ni okay. Ako ning basahon ha. Una, usag gyud nga makapahawas sa tao gyud kanang pag-ampo like sa gibuhat gud ni Abraham ngadto kang Lot. Si Lot wala tuod siya magpuyo nga makasasala pero naa sa dapit sa mga makasala sa Sodoma Gomora. Naluwa si Lot tungod kay dunay nag-ampo sa Dios para kang Lot, si Abraham. Muna nga usas makatabang gyud sa tao nga nabilanggo sa kasuko, pagdumot ug uban pa nga mga tawhanong kinaiya ang pag-ampo ra gyud. Kon like example sa mga pamilya, ang mga kabataan na bilanggo sa bino, bisyo ug uban pa. Kon ang ginikanan inahan og amahan magkahiusa nga mga muyo sa Dios nga magampo kanunay sa Dios para sa ilang mga anak, dawaton og
kanang tubagon gyud na sa Ginoo. Munang pag-ampo mga kaigsunan dili gyud na mahimong kawang atubangan sa Ginoo, lamang kita nga mag-ampo mga kaigsunan kinahanglan magpuyo gyud pud ta nga matarong ug balaan. Kay ang gipakita diha sa Biblia nga ang pag-ampo sa taong matarong dakog kahimuan. Ang ikaduha pastor, daghan pang mga Kristohanon nga nagtuo nga nakapasaylo na sila sa uban, pero kung moabot ang misunderstanding, manggawas ang mga kasalanan sa iyang kaaway kaniadto og ibalik-balik og hisgot na unta iya na daw kunong gipasaylo. Again, guilty ko ani pastor, labi na sa panahon nga sa kasuko og naningkamot og na mawala ni sa ako ang sistema. Unsa di ay pastor ang kinaiya o batasan sa usa ka tawo nga tinud-anay nga nakapasaylo sa uban, kay dili nato kalimtan ang dili magpasaylo sa isang isikadaw, dili pasayloon sa amahan. Ang wala pasayloa sa Dios, amahan maimperno, imperno ang panag-ingnan. Sige no, naagyod dili gyud na no kalikayan na ay panahon nga sa kinabuhi sa tao nga bisan kon moingon ta nga gipasaylo naman ako na siya, pero nganong sa panahon nga hisgutan og istoryaan ang ihangalan, murag mabalik sa akong kasing-kasing ang iyang gihimo, ang iyang gibuhat. Ngano man nga ako namang gipasaylo, kung mahimo itabi og maupagan ni himuong tema ang iyahang kagahapon nga unta ako namang gipasaylo. Nganong inana mangyud ang kinabuhi sa tao? Nganong dili mangyud kanang dili mangyud malimtan og lisod man kalimtan nga unta ako namang gipasaylo? Ang tinuod mga kigsunan, kita nga tao, kung dili gyud nato surrender ang kinatibuk-an ngadto sa Dios, kumbaga mingtuot ta nga buhi gyapon ang atong pagkatawhanon, buhi gyapon ang ato ang tawhanon nga kinaiya, dili gyud ta makalingkawas ana. Ang gisugilo ni Apostol Pablo nga mensahe, kinahanglan nga sa atong pagpangalagad o sa atong pagtuo sa Ginoo, walay laing hari sa atong nahuna o sa atong kasing-kasing, ang balang espiritu. Kay ang balang espiritu maulamay makabuntog sa tawhanon natong kinaiya. Kinahanglan paharion gyud nato ang balang espiritu. Mao nay gisugilo ni Apostol Pablo nga labaw sa tanan, paharian ninyo ang balang espiritu. Unya ayaw tumani ang tawhanong kinaiya. Matud pa ni Apostol Pablo diha sa Galacia, ako ning hatagan og pagtagad mga kaigsunan, kay daghan pong mga Kristohanon nga wala gyud makalingkawas ani nga kinaiya, nga makaingon tang gipasaylo naman ako, pero nganong mubati pa man kog kasuko, mubati pa man kog kaguol. Ang tinuod mga kaigsunan, kanang kasuko wala na magpasabot nga wala ka makapasaylo. Naay mga pagbati nga mubati kag kaguol or kasuko guban pa kabugaton, wala na magpasabot nga wala ka makapasaylo. Dunay mga daghang hinungdan nganong nasuko ka, nganong nabugatan ka, nganong nabati ang imong kinaiya. Kasagaran, bugat ang imong nahuna or kaha busy ang imuhang kahimtang anang adlaw, dili relax ang imuhang, murabag nahago pag-ayo ang imong kaugalingon, nahago pag-ayo ang imong nahuna. Ang mahitabo magud ana, mubo kayo ang imong pasensya. Kumbaga dali kang saputon,
Dali ka nga mairita kumbaga kanang sobra bitaw kahago ang imong huna, sobra kahago ang imong kaugalingon, dili relax ang imong kana bitaw paggamit sa imong kaugalingon, unya makadungog kag mga pulong nga makapapukaw sa imong nasinatian kaniadto, dali kaayong muriak ang imong pagkatawhanon. Ngano man, tungod kay sa panahon nga weak ang ato ang pisikal nga bahin, sobra na gani ni siya kahago. Ang ato ang hunahuna og atong kalag, dili na kaayo na siya kakonek sa trabaho sa Holy Spirit. Mao na nga kinahanglan kining atong lawas nga mao ang templo sa Dios. Puy-anan sa ato ang puy-anan sa balang espiritu. Kinahanglan dili nato ni siya haguon pag-ayo. Dili nato ni siya kana bitang abusaran kumbaga. Ayuhon nato ni siya paggamit. Dapat sa ato ang paggamit sa ato ang pisikal nga bahin, gamiton nato kanang gitawag self-discipline. Dapat doon na tayo disiplina. Kung dili na gani kaya sa atong lawas, dili na to abusaran ang atong lawas nga mura bitaw silutan tungod sa trabaho. Ang mahitabo magud ana kana bitaw mamubo ang imuhang pasensya, ang imuhang pagbati, ang imuhang kinaiya murag dali gamay na lang kulang, murag dili pwede nga samukon ka. Unya kung inana ang ato ang kinabuhi, makadungog ug makabati ka sa mga mahinumduman ba nimo panlang ang imong mga naagian, mairita dayon ka. Kabantay mo kanang naay mga tao nga adunahan, unya naa sila'y mga trabahante. Ang trabahante nga kanang maalamon, dili na sila muda duol sa ilang agalon kung ang ilang agalon busy. Kanang kumbaga naay problema. Ang trabahante nga naay kaalam, dili na siya basta-basta muduol aron muhangyo sa ilang agalon, kon labi nang ilang agalon kanang wala pa kapahulay. Gikan pa sa lakaw, gikan pa sa ilahang trabaho, negosyo guban pa. Dili na siya pwedeng hangyoon o duulon. Kay posibilidad nga balibaran yun ka sa imo ang uniyang anyoon. So kinahanglan mangita gyud kag timing. Ang trabahante nga swito na, maghulat na siya nga ang iyang agalon makapahulay, makarelax. Sa dihang makarelax siya, labi na dayong makatulog na siya, enigmata, relax na kaayo ang iyang una-una. Ang usa ka trabahante nga naay kaalam, isa na siya muhangyo dito. Ilabi na kon iyahanang sirbihan, iyanang pakanon, o niya makarelax na ang iyang agalon, isa na siya muhangyo. So inana na siya. Ang atong kaugalingon, dili pwede gyud nga kana bitang maabusaran. Kay kung maabusaran nato ang ato ang kaugalingon, dili ni ka-manage sa mga problema. Lisod kaayo nga kanang dumalaon ang unsa may mga problema. So usas ako ang ika-advise no kon kanang para ang imuhang kaugalingon dili guilty ani nga klase nga kinaiya sa tao, pangitaang mga dapit nga kana bitawng makapahulay ang imong nahuna, makapahulay ang imong kasing-kasing kumbaga, makarelax ba. Unya ayaw ipaduol ang imong kaugalingon sa mga dapit o mga tao
nga maoy makapapukaw sa bati nga imong nasinatian. Ilayo gyud paningkamuti nga ilayo gyud ang imong kaugalingon ug usas mga pamaagi aron malayo nimo ang imong kaugalingon sa mga tao nga diin imo nang gipasaylo apan mao na nga kung imong hisgutan murag mobalik gyapon ang imuhang kasuko. Nya guilty gyapon ka kay murag inana gyapon ang imong kahimtang bisan ka Kristohanon. Tinuod na siya kay imo mang nahatag ang imong nauna ug ang imong kasing-kasing sa mga panahon diin ka nabugatan. Sa panahon nga diin ka kana bitaw nasakitan. Ayaw ihatag ang imong nauna ang imong kasing-kasing. Kay mabugatan man ka. Ang imong buhaton imong ipaduol ang imong kaugalingon diha sa presensya sa Dios. Nya daghan kaayong pwede nimong buhaton para imo nang malimtan. Magtuon kag Biblia. Or kaha mangita kag mga tao nga makatabang nimo or ikuyog nimo sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kumbaga ibisi ang imong kaugalingon sa Biblia. Ibisi nimo ang imong kaugalingon sa pagpakigsulti sa Dios. Dili sa pakigsulti sa mga tao nga makapahinumdum lang nimo sa mga panahon diin ka nabugatan. Kay ang mahitabo magud ana, masakitan gyapon ka. Ayaw hinumdumi ang mga kagahapon nga bati. Diha sa Galacia 5:16 ingon dinhi nga kini akong isulti kaninyo, paria ang espiritu sa inyohang kinabuhi ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas nung kaibog. Unya kining lawas nung kaibog kana bitawng ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas nung kaibog. Buot ipasabot ayaw tagaig panahon ang imuhang tawhanong kinaiya. Kanang ang imuhang kahimtang kaniadto nga wa pa kay Ginoo. Ayaw to siya hatagig pagtagad. Kumbaga, imo naman to siyang gihubo, imo naman to siyang gibiyaan, imo naman to siyang gisalikway, imo naman to siyang gikalimtan. Ang imuhang buhaton karon ibisi ang imong kaugalingon sa pakigsulti sa Dios, sa pagkat-on sa mga buluhaton para sa Dios. Daghan kaayo nga pwede nimong buhaton aron mabisi ang imong kaugalingon sa mga buluhaton para sa Ginoo. Magtuon kag mga awit para sa Ginoo. Unya kung doon na may mga tao nga mokontak nimo, mga tao nga makatabang di mo bitaw nga mahinumduman hinuon nimo ang mga nangagi, ilikay imong kaugalingon, ayaw entertain na. Sa ako nang gikaingon, kung dunay mga basura sa imuhang palibot, kinahanglan, imo na siyang ilayo sa imong kaugalingon, kumbaga. Ayaw entertain na. Ayaw pasudla ang mga basura sa imong nauna, sa imong kasing-kasing. Para dili nimo na siya mahisgutan. Kay kung imo manggong entertainon, damor nimong mahisgutan ang bati, damor kang masakitan. Og mahimo maglisod na kaana og kana bitawng move on. Maglisod ka nagkalimot. Nya murag imuhang gipahinumduman hinuon nimo ang imong kaugalingon para mahinuon masuko. Pero imo nang gipasaylo. Ang imuhang buhaton mao ni para dili na nimo na bation sa imong pagkakristohanon karon. Ilayo ang imuhang kaugalingon sa mga tao nga diin ka nabugatan. Ilayo ang imong kaugalingon sa mga tao nga diin ka nasakitan. Kinahanglan magpalig-on ka diha sa presensya sa Ginoo.
dapat maunay imong buhaton. Sa ako nang gikaingon, ibisi ang imong kaugalingon sa buluhaton sa Ginoo. Pero tindaghana nga mga buluhaton sa Ginoo nga makapabisi sa atong pagkakristohanon. Si Andrea Villanueva naaman goy panahon pastor nga atong mahinumduman ang sakit nga gibuhat sa uban nga rikanato, pero kon nakapasaylo na ta, bisan makahinumdum ta, wala nay kirot sa atong kasing-kasing, okay na atong kasing-kasing, wala nay pagdumot. Kana kung naka-move on na ka, kana bitawng nakadawat na ka. Pero kung wala pa kakadawat, yes, na-release na nimo ang kapasayloan, gipasaylo na nako sila Lord. Pero kung wala pa nimo madawat di ay, ang imuhang nasinatian, ang mahitabo magud ana kung dili ka kadawat nga sa imuhang mga naagian, lisod gyud nimo ang malimtan. Una nga, dawata nga, maunay imuhang maagian. Dawata nga, maunay kana bitawng gipasinati sa Ginoo sa imong kinabuhi or gitugot sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kay kung dili man gud ka kadawat sa mga kanang mga lisod or mga kasakit nga imong naagian, na dili gud ka kalimot ana. Mao bitaw na nga kabantay ka sa kinabuhi ni Job. Si Job miingon siya nga giingnan siya siyang asawa nga magsigir ba ka og sampit sa imong Dios? May pa imong balikason na imong Dios og kamatay imo. Usa may tubag ni Job, kanang imuhang sinultihan daw sama sinultihan sa mga babaeng buang-buang. Dili ba di ay takadawat sa mga dili maayong butang? Maunay giingon ni apostol ni Job, mga maayo ra ba daing butang ang angay natong dawaton? Unsa may makita nato sa kinabuhi ni Job? Sa iyang sitwasyon mga kaigsuonan, lisod kay nang dawaton sa mga taong di pod mo dawat. Kay ang tao manggod nga dili mo dawat, mga kaigsuonan, puno na sila sa pangutana. Na ay mga gagmay malatian ya di ka kadawat, moingon dayon nga nganong ako pa man sa kadaghan nga mga pwede og angayan nga maoy makadawat aning balitiana, nganong ako pa man nga nagtinarong man unta ko sa pagpangalagad, nganong daghan kay siyang pangutana tungod kay wala siya kadawat. Pero kung imo na siyang dawaton nga maunay gitugot sa Ginoo, kay diha ka mas makakaton, diha ka mas makaila og Dios, makadahig ka sa Ginoo, makapasalamat ka sa Ginoo, ug wala dili na ka makahimo og daghan pang mga pangutana. Muna kung sa atong kinabuhing Kristohanon mga kaigsuonan, gipahibalo na magyuna sa Ginoo nga daghan kay tang mga maagian nga mga kalisod, mga pagsulay, kanang tanan dili ta dapat matingala. Dapat kaantigutang mo dawat nga mo nay atong maagian. Like sa una, katong nag-cancer ko, nakurintehan pagyud ko. Grabe nga kalisod. Daw naapagay mga pagsulay nga daw ikamatay na nako kung ako lang kana bitawng kung wala para gyud Dios, kumbaga. Grabe bugata. Pero sa akong nasinatian mao ni, sakto gyud ang giingon ni Job nga kinahanglan ka antigutang mo dawat. Nga maunay ato ang maagian. Maunay atong masinatian. Kay kung dili man ko kadawat, sa ako nang gikaingon mapuno tas pangutana nga maoy makapabug-at nato og dili ta makadayeg hinuos Ginoo. Pero kung makadawat ka, makaplano pa ka, madumala nimo ang imong kaugalingon, kumbaga ma-manage nimo ang panahon.
nay pinakasimple nga sabton. Like example, ang tao nga dili kadawat sa iyang hitsura, na di gyud na mahimutang. Ang uban gani di katulog. Oy, daghang kay mga tao nga di kadawat sa ilang hitsura. Magsigig lang ta og sa amin, dili mahimutang unya kabantay mo anang mga taong dili kadawat sa ilang hitsura. Ayaw gyud na siya surang-suranga. Ayaw na sagsamok-samok ka kumbaga. Kay mabuthan gyud ka ana. Kaya wa man nakadawat. Pero kung nakadawat ka sa imong hitsura, uy, bisag asa di ka maulaw. Ngano man nakadawat man ka. Pero kung hindi ka kadawat, naitaw mo tago ka. Kaya kakadawat. Mausad na nga, kung naa kay mga nasinatian nga dili maayo nakapabugat nimo, unya di ka kadawat, bugatan yung ka. No? Ingon din mga kigsunan, si Ronaldo Quintana, maayong gabi pastor, sa tanan naminaw, salamat, tinuod yun na pastor. Si Connie Paran, tinuod yun na tanan pastor, sakit kaayo jud. Yes pastor, tama jud, Oliver. Tinuod yun, kalma lang ta. Ako sahay init jud og ulo. Danilo, kanang init og ulo, itulog ra na. Mawara nang kainit. Ipahuway ra ba? Tanan nga kasuko, sapot ug ban pambati nga na iya. Usas ako ang na sinatian nga angay natong buhaton kanang ipahulay lang. Ikaon nagsakto, itulog nagsakto. Wala lagi na imong sapot. Bisag unsa pa na kalisod, bisag unsa pa na ka bugat, itulog ra na. O niya, makapasalamat kas Ginoo. Makadaig kas Ginoo. Kumbaga, kulang ra nagpahulay. Kasagaran magod sa tao, mubo kay pasensya tungod kay kulang kay pahulay. Kabantay mo, nganong ang magtiayon dali kayo nga mudako ang problema. Wala na'y pasensya. Tungod kay grabe na kabisi sa trabaho. Kulang pagtulog, kulang pagkaon, kulang pagpahulay. Munang na ay mga magtiayon nga mo ingong ayaw na lang gyud kog samo karon buto taron. Pero kung sakto kag pahulay, nindot kay kag smile. Unang akong tambag ninyo, ayaw sobra ka busy. I-relax lang god. Wala may mamatay anang kanang i-relax nimo ang imong kaugalingon, di man kagutman. Mas kuyaw gani nang dili nimo i-relax imong kaugalingon. I-relax imong kaugalingon kanang ipahuway nagsakto, tarong kag kaon nya disiplina imong kaugalingon sa cellphone para makatulog sad ka. Saong budlat po imong mata sig tutok anang mga cellphone nga wa kay makuha. Nabubo ang imuhang pasensya ana. Basa sa tag mensahe. Mao gyud dawata lang gyud nagwapa ka or gwapo. Ana gyud. Bati man sa tan-aw sa uban. Apan kon ikaw patan-awon, madawat ang tanan. Ana lang, no? Kalmado lang tabay. Samot nag-stress kaayo dali sa puton. Sakto gyud nang i-relax lang jud. Kung stress na para mo kalma ang atong nauna, kalma lang jud ta. Di ba? Kalmado lang tabay. I-relax lang, itulog lang na. Danilo Riponte, salamat pastor. Ayaw ra gyud busy pag ayo brother Danilo. Ayaw entertain ang makapabugat. I-relax lang. Kabantay mo anang mga tao, relax kaayo. Tawhay kay na sila og kuan. Relax kaayo og kanang wala sila gigukod ba? Wala sila giapas. Kabantay mo anang maglakaw nga duna kay gigukod. Maglisod ka ginhawa. Pero kanang maglakaw nga relax sa kaayo hapit ndawaya. Tinura na. Si Connie Baran, salamat kayo pastor sa imong mga pulong karon kay nakapaable jud sa akong nga ana jud di ay thank you Lord. Jocelyn Oliger matod pa mga mugbo ragbuot na pastor kay gamay diferensya suko dayon ba.
Actually dili gyud na bugbog buot, namugbo ra nagbuot tungod sa kabisi. Mao man gyud nay tinuod, labi na kung daghan kang giapas, labi nagdaghang kang bayranan. Unya hago pa ka kaayo, kabantay mo nga naa sa Biblia bitaw nga kanang hago pa siya, unya wa pa say tarong kaon, ang resulta wala na noon sa katarong paminsar. Ang tao nga wala katarong paminsar, maalaot yun na sa unahan. Sama god ni Isaw. Si Isaw nga gikan nangayam, unya wa pa sa maghisgot kag pangayam perti pinang lisura. Perting hago, stress kayo na. Labi na ka ng imuhang giayam, mas dako pa nimo nga nangayam. Imbis ang katong imong giayam maoy mahadlok, ikaw nonoy nalisang kay dako pa nimo ang imong giayam. Like inana ba na stress ka? Pag uli nimo wa poy linungag. Unya ang iyang igsuon nga si Jacob kay nagluto man. Awa ka hunahon nagtarong si Isaw na maligya ang iyang pagkamagulang. Ang naitabo siya mo'y nalaot. Muna nga akong tambag no, kung naamoy mga problema ka ng bugat bitaw kaayo, kahadlok ba, kabalaka, ugon sa ba, itulog ra na. Aron makaampo ka, tarong inig humagmata nimo, inigtulog ni tarong pug kaon, tarong kag sakto ni ayaw pud tarong ayaw pud dayon og kaon dayo, ayaw pud dayog tulog. For example, lingkaon ka perti nimong busuga. Nya moingon pag yun ka nga, di ko katarong kaon pastor ken na ako ka guol, wa ko ka move on. Asamot ka nga di gyud ka kakaon. Mga nimo dawata. Paning kamuti nga makakaon ka, dahil relax, dahil pagkahuman, tulog. Inigtulog nimo mga inigmata nimo ana, sultihan ti ka. Muragwa kay problema. Ang imong problema, magproblema na sa imong problema. Dili na ikaw mo'y magproblema sa imong problema, katunang problema. Si Oliver Gayan, dialod, amin pastor, pastor sa mensahe sa Ginoo. God bless pastor, inubanan sa imuhang pamilya. Watching from Jinsan. Si Janine Gabs Bulhano, good evening pastor og sa tanang listener, salamat sa mga pulong sa Dios. God bless everyone. Si Rose Vicen, amin tinuod bitaw na pastor, kung wala pa ta kaila sa Ginoo, lisod kaayo ang pagpasaylo sa nakapasakit nato. Sa akong na experience dili pod lalim. Labi na kung normal ra gyud no, kanang maghisgot ganig mga sakit nga kaagi, murag nindot pod kaayo nga mo testimony sa sakit nga kaagi. Murag mapukaw nga to ang kaniadto ba. Pero kung naka-move on na ka, bisag kapila pa na nimo balik-balikon, di na ka masakitan, naka-move on naman ka. Ano man, taas na god ang panahon nga naka-relax ka. Siyaro, sa taas na panahon nga relax na kaayo ka, wa na kay problema, wa pagyapon ka ka-move on, makalimot ka oy. Munang i-relax lagi ang imong kaugalingon, ilayo ang imong kaugalingon sa mga tao makapastress, makapabugat, ilayo. Matod pa din sa akong mga experience dili pod lalim, pero kay mangandoy ko nga makaadto og langit, mao na love enemy na gyud. Unya dili na makig halubilo pa sa ingon ato nga klase nga tao. Tagaan gihapog chance ang nakasala nato, unya iampo pod nato nga nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Ana. Siguro kung doon na magigay mga bugat mga pangutana, Vilinario Florentino, pwede rin nimong pangutana sa akong messenger. O i-chat lang, kaya nag-chat tayo na bitaw ta. Dahil ang kuran ng hisgutan dire sa akong programa. Amin, ang anak sa Ginoo kamaon jud na mo kontrol sa tanang panahon. Amin. Kung naghari ang balang espiritu, kamubon ako pastor, hehe, Joanna kulang po sa iyo, salamat, congratulations, congratulations, kamubon, kana bitaw makamubon ka, haskang pagkanindota ang pagpuyo, na,
Nindot kay nang kanang magpuyo kang makamove on, mawala kay kabalaka, wala kay gikaadlukan, wala kay kalisangan, wala kay gidumtan, parteng relax. Unya, naay mga tips. Ana ha? Usay makaingon kang boring pastor kasi basag Biblia. Tinuod na kay physical. Kinahanglan balance. Natay espiritu, napud ay physical, balance dapat. Ang imong buhaton mao ni kinahanglan i-divert nimo ang imong hunahunang kasing-kasing sa mga butang nga dili makapastress. Like example, mamuhi ka og mga hayupan nga makatabang nimo, makapalingaw nimo. Like sa kuha, namuhi kog manok or kaha nagbuhi kog isda, kanang mga tilapia, kanang murag okay kay na siya kanang ibisig yun nimo ang imong nauna sa mga butang nga dili maghatag nimo problema. Kanang ka-relax ka ba? O kaha mo adto kag mga lugar nga makapamalandong ka sa pagkamaayo sa Ginoo. Masud-ong nimo ang pagkamaayo sa gibuhat sa Ginoo sa kalibutan. Moadto kag mga dapit nga makasud-ong ka sa pagkanindot sa gibuhat sa Ginoo. Inana ilingaw nimo ang imong kaugalingon. Ikaw ra gadala-dala, ikaw ra gadala nimo nauna. So dala na, lumalahan na sa kanang ilayo nag mga problema. Si Oliver Gayan, matud pa pastor, mangita ko ba na ay mga tao ba halimbawa na ay blessing mo abutay unya ang isulti sa tao na mauni unta maluoy ang Ginoo. Wala man murag napapas napapas man ako nang tatong nabasa. Si Glory Donaire Fortuna basta naka-move on na pastor if makahinomdom smile na lang jud. Tinuod na oy. Ngano naka-move on kay naka-relax na kastaas kaayong panahon. Na-manage na nimo ang imuhang hunahuna og pagbati ba. Mo nang maka-smile na lang ka nga sa una piting lisura gyud. Karon dili na gani kay bahala na sila. Kay nakadawat na mangguga. Si Josephine Vicente, amin pastor, nakarelate jud ko. Thank you sa mensahe. God bless. Oh, di ba? Si Remy Puentes Orvita, watching from Cebu City. Oh. Kisa pa'y nakarelate diha kay daghan na ta. Anak lang. Oh. Sige. Padayon ta mga kaigsunan ang atorong hisgutan kining kalisod. Kining pong pagpasaylo, lisod pud ka ini. Pero daghan man kong klaseng kalisod. Usas mga hisgutan na to, nganong dunay kalisod sa kinabuhi sa tao, unsaon pod nga makalingkawa sa kalisod. Mangutana kuno ko, alang ninyo, unsa may hinungdan nganong ang tao magkalisod? Or nganong naamay kalisod ang tao? Mangutana kuno ko niya. Samtang naghulat ko sa inyohang tubag, kanang maglili sad ko sa inyohang mga mensahe dire. Kung naabay mga pangutana o kaha unsa po inyong mga tubag, no? Si Kuni Baran, salamat jud kaayo pastor, mauna sige jud ko sunod sa imong programa. Uy, salamat kaayo, no? Salamat kayo sa imong pagsunod. Si Janice Saginsa, maayong gabi pastor Gideon ug sa tanan nga nagsunod aning makalangit nga programa. Shout out ko pastor sa akong mama Remy Fuentes Orbeta. Naglantaw siya karon. Salamat pastor, God bless sa imong kinabuhi. Salamat kayo mga pamilya gyud nga nagtan-aw mama ug anak, no? Ang Dios magapanalangin kaninyo. Nindot kayo ang atong hisgutan karon. Ako nagtuo nga hatagan po ninyo ni og panahon sa pagtagad, labi na gyud sa atong pangutana nga naghisgot nga alang ninyo unsa may kasagaran nga hinungdan nganong ang tawo lisod man. Perting daghanang hinungdan, pwede ra ba mo muhatag og bisag usa? Ang tagsa-tagsa ninyo muhatag usa, murag nindot na kayo ang atong panag-uban. Sige, mubasa kog pipila diri nga mga mensahe. Dili makontento pastor, mauna magkalisod. O dili magkotinto. Kino? Salamat kaayo sa imuhang pagsalmot. Gikan ni Koan. Gikan ni Bilma Alipaw. Sige. Ingon si Bilma Alipaw, dili diay si Hazel Balili. Si Hazel Balili ni salmot usab kanang matud pa niya dili makontento
Dili makontentos kilay, alison po na siging sumpay, kuhaan na sad, sumpay na pod, kuhaan na sad. Dili makontentos ilong. Sigig ipit, sigig pa biinat ang tod na hiwi noon. Sige og dili makontentos sa panit. Daghan manggod nga dili diha ta daghang mga dapit sa kinabuhi sa tao nga ang tao dili makontento sa panit. Hala, sigig palit og inusnos hangtod na lagom noon. Hangtod ang mga tao mo tan-aw, ang mga taong nas kalibutan moingon nga unsa man ni? Naong ulo o sampot. Itom naman kayo. Si Gian matod pa kalisod. Kalisod. Kawatan pastor. Paras karon sa atong gobyerno, daghang kawatan. Ang usa ni ingon ato igsuon ni ingon nga dili kontento o niya dire ang kalisod nga nung naay kalisod tungod sa kawatan. Murag maapektuhan ang tao tungod sa daghang kaing kawatan labi na sa atong gobyerno karon. Ang uban ato kuno ning tagaag pagtagad sinarasbuyan. Number 1 nga hinungdan sa kalisod matud pa dire tapuan. Sa ato apa tapulan. Tapulan Pastor Gideon maong nagkalisod kay tihik sa iya sa Ginoo. Tapulan pa tihik pa. Sige. Matud pa din Jocelyn Oliger nagkalisod-lisod pastor kay tungod kay parang maibugon sa mga butang. Grabe ka maibugon mo ng lisod. Usapon na, no? Daghan ka kainggang maibgan o niya di ka pugong sa imong maibgan bisan lang sa pagkaon o sa mga butang bitaw. Kung dali kang maibog, labi na daghang TikTok ron. Dali ka kay maka-order. Mag-shopping ka sa TikTok. Hurot imong kwarta. Kung dili ka kabalong mo disiplina sa imong kaugalingon sa mga butang sa kalibutan, magsigir kag lantaw diha shopping ka sa TikTok. Hurot yun imong kwarta. Tinuod na oy. Muna nga perting pagkahimugon, hingibugo na maunay usas lisod. Si Gian matud pa tapulan. Daghang ni answer diri tapulan. Unya si Tata Planteres matud pa mali nga desisyon. Maunang nagkalisod. Giingnan nga ayaw na pamanaha kay bisyoso. Moingon nga okay ra kay gwapo masad. Ang unsa man nang kagwapo unya bisyoso. Muna sayop nga desisyon. Si Jean Palomar niingon diri nga watsin ra no, Malaga Bindoy. Unsa pa gyud diri? Wala motuman sa kaubuton sa Dios gikan ni Brother Danilo Riponte. Ato igsoon nga nanog kadiya sa Cebu. Si Joseph Noble matud pa alang kanako ngano maglisod ang tao kay wala unaha ang tinubdan sa panalangin. Murag biblikal gyud kaayo ang ato mga kaigsuonan no. Daghan kaayo nga mga hinungdan nganong ang tao nagkalisod. Ang sinuli prak sa Nikon ingon diri ang kalisod para kanako dili ta madinawaton sa gamay sweldo. Ang kalisod daw dili mo dawat sa gamay sweldo. Murag lisod po dawaton ang gamay sweldo unya dako ang imong maintenance, gamay ang imong income. Murag samot yung nagkalisod murag lisod po no. sige padayon ka sa ko diri ha. Alang ninyo unsa may hinungdan gyud nganong ang tao na ay kalisod ug unsaon pod aron makalingkawas. Si Mayit Payod niyon maglisod kay wala magsalig sa Ginoo. Mao nga mayong gabi pastor, mayong gabi isad. Si Joina kukulang pon si tungod pastor sa dako sala. Wala nakapangayog pa sa ilo. Maon dili maasinsyo. Samot gyud no. Manindot sad. Biblikal. Si Gian Kongkelia matud pakawatan sa ikanapulo. Usa sad na no. Gideklara gyud sa Biblia nga na mga tao nga wala mohatag sa angay ihatag nag-anam hinuog kalisod. Ingon din si kalisod aw balik-balik sa laod. No. Sister si Ma'am Iris Cabrera, si Dr. Iris no. Ingon diri kanang pagkatapulan pastor gusto mo asinsyo pero dili maning kamot. Tinuod yun kanang mga tapulan
nabi na sila pangandoy nga masinso. Pero ang problema kay tapulan, di po maning kamot. Di gyud makabot ang pagkasinsyo. Si Maria Vicente at matod pa wala sila kasabot sa pamaagi sa Ginoo, puro ako. Uy usasan na kanang ako. Hinungdan po na sa nga magkalisod ang tao. Kanang dili maminog advice labi na sa pulong sa Ginoo. Si Titing Kabahis dili maong mumanage sa kita kaya nagkalisod. Tinuod sa na no praktikal. Daghang kay mga tao nga dakog sweldo. Uy, dako man po kayo gasto. Like example, nagsuldi ko 2,000 ang adlaw. Has kan daghan na po kag bayranan. Ang imong bayranan niabot po 2,500 ang adlaw. Ang may tabuan na, mas short yun ka. Dako ka og sweldo, pero dako man po kayo ang imong gasto. Di ka balong mo manage sa kita. Mo na'y hinungdan nga nung naay kalisod. Di ka balong mo manage. Si Janice Saginsa, ingon din nga, ang hinungdan sa pagkalisod, pastor, kanang walay pagpaningkamot sa kinabuhi. Maong magkalisod gyud, dapat gyud nga maningkamot nga magkinabuhi, kauban ang panalangin sa atong buhi nga Dios para dili magkalisod. O paningkamot sa pagkinabuhi sa pamaagi sa Ginoo. Amo nay direct nga pag-istorya, no? Salamat kay Sister Janice. Si Nurse Boyan matud pa okay ra jud kaayo Pastor Gideon kon mag-order basta ipamaligya lang. Kini murag nagpasabot nga negosyante ni Sister Nurse. May gabi sa mga negosyante. Kini inaani nga mga mensahe mailahan gyud nato nga negosyante gyud ang kana bitaw nga kini nga pagpuyo. Usa ni siya ka business woman gyud nga pagkasulti. Okay ra gyud kaayo nga mo order basta ipamaligya. Tinuod na. Kay na magud kay ginansya. Ang mabaligya ra pug kag walay ginansya. So sakto kay na siya order maligya sad. Buy and sell kumbaga. Si Connie Baran basin pastor og nakalimot na siya sa iyang tithes pagatod sa iyang pastor mao nga nagkalisod. Actually mga kaigsunan sa unang panahon no, sa kunang gikaingon nga nagbata kong Kristohanon. Ako mismo buhi gyud ko nga ebidensya nga kanang ang pamaagi sa Ginoo grabe ka epektibo. Wala nay makalabaw ana. Di mo nagiingon ni Haring Solomon nga dili makalabaw ang kakugi kumbaga ang imong propesyon. Daghan kang mga nakabuot nga mga rangko, mga posisyon, mga kumbaga bisan pa sa imong trabaho dako pa kag sweldo, dili na siya makalabaw kon ang Ginoo nay mo panalangin. Tinuod na. Unya kinsa man pod ang panalanginan sa Dios? Kato mga tawo nga nagtuo nga mosunod sa pamaagi sa Dios or kato mga tawo nga nagtuo nga nagsunod sa pamaagi sa Ginoo? Siyempre ang makasinati sa pamaagi sa Ginoo o sa panalangin sa Ginoo katog yung mga tawo nga nagtuo nga nagsunod sa pamaagi sa Ginoo kay atong hinumduman dunay duha ka klaseng tawo nga nagtuo. Nagtuo pero wala magbuhat, nagtuo pod ang ikaduha nagtuo pod pero nagbuhat. Ang pangutana kinsa man ang makasinati sa mga saad sa Dios? Katog yung mga tawo nga nagtuo nga naay gibuhat. Dili kay igo ra kang nituo nga wa ka mosunod. Si Bernadita Regis para nako pastor ang kalisod part gyud nis atong kinabuhi. Pero og naglakaw nga kauban ang Ginoo walay lisod. Kay og unsay naa nato makontento ra ta. Sa to pa kung walay Ginoo moingon ta nga ang kalisod parte gyud. Pero kung naa natas Ginoo, dili na siguro parte ang kalisod. Kay matud pa sa atong igsuon, pero og naglakaw nga kauban ang Ginoo, wala na kalisod. Dili lagi partner ang kalisod kung naa kas Ginoo. Pero kung wala kas Ginoo, hala partner gyud ang kalisod. Sige, salamat kay Sister Bernadette Regis ha. Ako rang giklaro pod. Si Jocelyn Oliger matud pa mosamot sa kalisod labi na kung wala magsubay sa pamaagi sa Ginoo. Si Rose Bisin ang kalisod pastor kay hinungdan na nga dili matinumanon sa Dios. Taong masupilon. Murag biblikal gyud kaayo.
Si mayit mandagat tungod sa kadaghan og pangandoy pastor maong nagkalisod. Usasad. Nganong nangandoy tungod kay daghan kaing gikaibgan. Daghang gusto, nagustuhan. Kumbaga, si Cecil Balili pagpuyo nga matinumanon og walay daotang binuhatan aron malikayan ang dugang kalisod tungod sa sala. Nindot sad no na anay mga pamaagi kinahanglan magpuyo tang matinud-anon. So ato na puning tun-an unsaon pagpuyo nga matinud-anon. Do na maboy mga idea nga mga pamaagi aron magpuyo nga matinud-anon aron makalingkawas sa kalisod. Si Inday Dorlin Incabo dili madinawaton, dili ubsanon, dili kontento mao nga magkalitson magkalisod sa unahan. Si Jean Palomar, maayong gabi pastor, nganong magkalisod ang tao tungod kay dili makontento kung unsay iyang nakabot sa kinabuhi. Nakalimot na sa adlaw ipapahulay, magsigi og kugi pero wala na ipanalangin gikan sa kahitasan. Kay gigamit na ang adlaw nga gigahin para sa Ginoo sa gyud na no. So daghan kaayong mga ni salmot ni hatag og pagtagad. So sa atong katong inyohang mga gipaabot diri nga mga mensahe tinuod gyud maunay kasagaran nga hinungdan nganong ang tao nagkalisod. So ato rang hisgutan mga kaigsuonan kung unsay kasagarang hinungdan nganong ang tao naay kalisod. Pisa-pisahon lang siguro nato mga kaigsuonan kay daghan man gud kaayo nga mga hinungdan nganong ang tao naay kalisod, no? Depende na sa unsang klase nga kalisod. Depende yun na sa unsay klase nga kalisod. Nganong ang tao magkalisod. Depende na siya. Unsa nga klase nga kalisod? Kalisod ba sa pagpanarbaho? Kalisod ba sa kanang pagpangita og trabaho? Kalisod ba sa gitawag pagpuyo? Or kalisod ba sa relasyon? Ang sinugdanan yun sa kalisod mga kaigsuonan, ang gipakita sa Biblia, ang sinugdanan sa kalisod, nga gipakita sa balaang kasulatan, una sa tanan, sala. Sala gyud maoy sinugdanan, nganong ang tao magkalisod. Dili na to nakalimtan mga igsuon, nga ang tao nga gibuhat sa Dios walay kalisod. Wa magkalisod ba? Ang sinugdanan gyud sa kinabuhi sa tao, gibuhat sa Dios ang tao nga naay maayong plano og gyud ang Dios. Atong hinumduman diha sa unang libro sa Biblia, ang unang tawsan nga gibuhat sa Dios nga mao si Adan ug si Eva. Nagpuyo sila nga wala gyoy kalisod. Ato gyud nang nabasa ang kahimtang sa tao nga dunay Ginoo. Mahitungod sa panginahanglan sa kaugalingon, wala sila magkalisod. Sa diha nga si Adan, nakasabot siya nga nagkinahanglan ang iyang pisikal o kauban, wala pa gani siya mangayo, gihatagan na sa Ginoo. Ga-provide na ang Ginoo. Kumbaga sa kinabuhi ni Adan o ni Eva, wala na ilain pang kinahanglang pangitaon. Kung unsay ilang gikinahanglan, nakitaan sa Dios. Kung unsay ilahang kanang gikagulan ko baga, kayang ihatag sa Ginoo. Nagpuyo sila nga walay kagutom, nagpuyo sila nga wala sila gipangita nga ilang gikinahanglan sa ilahang pag-uban. Kay sa panahon nga makitaan sila sa Dios nga naa sila gipangita o gikinahanglan, i-provide gyud sa Ginoo sama sa kinabuhi ni Adan nga sa diha nga nakamatikod siya nga siya ra may walay kuyog nga parihan niya gitsura. Parihan niya og kahimtang. Gipatulog dayon siya sa Dios o gikuhaan siya gusok o gihimong babae o ang babae na himong iyang asawa. So diha sa
kahimtang ni Adan ug ni Eva, diha nato gyud makit-an ang hinungdan nganong ang tao nagkalisod or misulod ang kalisod. Ang gipakita diha mga kaigsunan, sala. Mao ni sinugdanan or rason o hinungdan sa kalisod nga masinatian sa tao. Kung unsa ang imong kahimtang karon, timan ini siya, resulta na sa imuhang gitanom. Resulta na sa imuhang gibuhat. Resulta na sa imuhang gihimo. Kaysa diha nga si Adan ug si Eva, doon na sila'y gihimo ug doon na sila'y gibuhat pagsupak sa Dios, paghikalimot sa patakaran sa Dios, nahikalimot sila sa pamaagi sa Dios, sa balaod sa Dios, sa patakaran nga gikinahanglan nilang ampingan, nakabuhat sila og dili maayo atubangan sa Dios. Misulod dayon ang sala, og ang sala nagdala nilang kalisdanan. Kung imong lantawon mga kaigsunan, naglisod si Adan pagpangitag pagkaon. Si Eva nasad naglisod pod og pagpanganak. Grabe nga kalisod nga ilang nasinatian. Nganong nakasala sila? Tungod kay nakalimtan nila ang balaod sa Dios, ang mensahe sa Dios, ang patakaran sa Dios, ang mga pahimangno sa Dios, ang mga pasidaan sa Ginoo. Ilang nalimtan. Ang hinungdan nga nung nalimot sila, tungod kay doon na sila'y interes. Personal nga interes. Kung sa atong pagpangalagad mga kaigsunan, mga lagad rata sa atong interes, dili sa gustos Ginoo. Mga lagad ta sa Ginoo, nga doon na tay personal interest, kanang gusto nato, dili gustos Ginoo, mo resulta gyud nagkalisod. O resulta gyud nagkalisod. Kung sa atong pagpangalagad sa Ginoo atong balikon, akong balikon eh. Kung mga lagad ganitas Ginoo, onya ang atong kaugalingon mo'y atong paminawon, ang atong kaugalingon mo'y atong sundon, ang atong mga nagustuhan mo'y atong paningkamutan, sa unahan sa atong ginabuhi, muanig yung nagkalisdanan. Munang ang balaang kasulatan, nagpahinumdum nato nga kining atong kinabuhi dili na kita mo itag-iya. But ipasabot, kung doon naman tayo mga makabot nga mga desisyon, ato ning ikonsulta sa Dios kung kini kabubuton bas Ginoo. Kay kung doon na tayo mga desisyon nga sa atong pagbuhat ni ana, nalimtan nato ang patakaran, ang mga mensahe sa Dios, ang mga pagtulunan sa Dios, mo resulta gyud nagkalisdanan. So diha sa Biblia mga kaigsunan, ang hinungdan gyud nganong ang tao lisod tungod sa sala. Makasala gani ang tao mga kaigsunan, muaneg gyud nag kanang kalisdanan. Muna nga kitang mga Kristohanon, wala gyud tatagai og kanang higayon nga magbuhat og sala. Kumbaga, wala tatagaig lisensya aron maghimo og dili maayo atubangan sa Dios. Kanunay gipahinumdom sa Ginoo nga kun unsay atong buhaton karon, sa unahan ato gyud ang anihon. Pero wala magpasabot nga kung doon na kay kalisod karon, resulta nas imuhang dili tanang kalisod ha, ato ning klarohon, dili tanang kalisod resulta sa imong gibuhat kagahapon. Nay mga kalisod mga kaigsunan nga
kinahanglan nga imong maagian para damor kang makakaton o damor kang makasalig sa Dios. Sama sa usa ka tao nga or batang buta. Ang mga tinun-an ni Jesus nangutana ngadto kang ni Jesus Christ, magtutudlo. Nganong natawo man siyang buta? Tungod ba sa sala sa iyang mga ginikanan or tungod ba sa sala sa iyang mga tigulangan o kaha tungod sa iyang sala? Si Jesus mitubag, natawo siyang buta dili tungod sa bisan unsang hinungdan. Natawo siyang buta para pinaagi kaniya mapakita ang gahom sa Dios sa mga mata sa tao. So naay daghang mga hinungdan nganong ang tao makasinatig kalisod, makasinatig balatian, makasinati og dili maayong kahimtang. Sama ni Job. Si Job mga kaigsoon nakasinatig kalisod. Pero wala magpasabot nga wala na sa Dios. Wala magpasabot nga nagbuhat siya dili maayo. Wala magpasabot nga kana bitang nagpuyo sa sasala. So dili gyud ta kahukom ni kana bitang muingon ta nga kanang tawhana nagkalisod na tungod kay dili siguro na matinud-anon. Kanang tawhana nagkalisod na siguro makasasala na siya. Daghan nga mga tao diha sa Biblia nga nakasinati silang kalisod bisan sila nagkinabuhi pag-ayo nga matarong ang tubangan sa Ginoo. Sama ni Jose. Si Jose mga kaigsunan gikan sa iyang pagkahimugso sa kinabuhi sa iyang ginikanan, kuyog sa iyang mga igsuon iyang giampingan kanunay nga dili gyud siya makahimo og sala tubangan sa Ginoo. Kanunay siyang matinahuron ngadto sa iyang inahan og sa iyang amahan. Grabe ang iyang pagkamatinahuron mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Likod sa iyang pagkamatinahuron kung imong tan-awon mga kaigsuonan, nakasinati siya og kalisod. Grabe nga kalisod na iyang nasinatian mga kaigsuonan. Grabe gyud nga kalisod iyang naagian. Kung naa may kalisod nga imong nasinatian karon, murag dili tayo na makaapas sa kalisod nga nasinatian ni Jose. O hinumduman nato nga ang iyang kalisdanan dili tungod sa iyang binuhatan. Mo nang moingon ko mga kaigsuonan nga dili gyud ta kaingon nga kung dunay mga tao nga naay kalisod tungod na sa ilang binuhatan. Sa daling istorya sa matag kinabuhi sa tao, ang Dios ra ang nasayod sa tanan. Ang Dios ra maoy makatugkad sa unsa may mga hinungdan. Daghan nga mga tao diha sa Biblia sad nga nagbuhat og sala, may resulta gyud kalisod. Daghan nga mga nahimo sa tao mga desisyon nga dili na mao. Ang nahitabo dili na pod mao ang kahimtang sa unahan. Naunsa may angay gyud natong buhaton aron kanang makalingkawas sa kalisod. Arita sa angay natong buhaton aron makalingkawas sa kalisod. Una, dili na kinahanglan o tingkayon or dili na kinahanglan nga tugkaron kung unsay hinungdan nganong kita nagkalisod. Kundili, usa sa akong nasinati ug akong nakita diha sa Biblia, usa sa mga pamaagi aron makalingkawas sa kalisod, kinahanglan kantigo kang mudawat. Kantigo kang mudawat. Kantigo kang mudawat sa mensahe sa Dios.
Kantigo kang modawat sa pamaagi sa Ginoo. Kantigo kang modawat sa unsa may kahimtang nga gipasinati sa Dios or imong nasinatian karon para dili ka kanang dili ka musamot og kalisod. Kay kung lisod pa ka karon, di pa kakadawat sa imong kahimtang musamot kag kalisod. Di gani kakadawat sa tanan sa imong palibot. Mubati ka nga di ka may kanang naa kay pagmahay ba. Ang tao manggod nga dili ka dawat, muhari ang pagmahay. Mahaya niya ang iyang mga desisyon. Di nakadawat sa iyang asawa, di nakadawat sa iyang bana, di nakadawat sa iyang iyang igsuon. Ang tao gani nga di kadawat, usag yun na nga mga hinungdan nganong ang tao magkalisod. So usarag yoy ako ang sulti mga kaigsuonan mahitungod sa pamaagi aron makalingkawas sa kalisod. Nga akong nakita og samtang na malandong ko niini, kanang kantigo kang modawat. Bisan unsa nga klase nga kalisod, dapat kantigo kang modawat para dili ka mabugatan. Og wala kay bisan kinsa pang mahayan. Kay imo ba ang gidawat? Pero kung wala nimo dawata, wa ka kadawat, haskan daghanan nimong reklamo. Daghan bagay kang daghan pang mga taong maangin kumbaga. Munang kung doon na kay mga kabugaton, nanay mga kalisdanan nga imong nasinatian karon, katuni ang pagdawat. Like sa kinabuhi ni Jose. Timan ni si Jose, wala siya magpugas og dautan. Wala siya magpugas sa pagkamasinupakon. Unsay iyang nakita sa iyang mga pananawon, iya lagi sugilon. Tanan iya lagi sugilon, unya matinahuron si Jose. Mapinanggaon sa ginikanan, pero likod sa iyang pagkamaayong anak, pagkamaayong igsuon, miabot ang makalilisang nga sitwasyon. Oy, makalilisang na. Gitabangan sa mga igsuon, dili lang sa istorya, dili lang gipakaulawan siya, kundi gisalikway siya. Bugat na nga klase nga pagsulay. Dili lang kay gisalikway, gipasagdahan, kundi giplanuhan siyang patyon. Tabangan. O wala pagyod na, kana pagyod nga, wa pagyod matagbaw ang iyang maigsuon, gibaligya siya. Nga wa man unta siya'y gihimong dautan. Ni wa siya'y dili ta makakita nga nagbuhat si Jose og dili maayo sa iyang pagkaanak, sa iyang pagkaigsuon, sa iyang pagtuog Dios. Pero nganong ni agi man siya grabing kalisod. Kanang gilayo ka sa iya, kanang ilayo ka sa imong mga pamilya, sa imong mahal sa kinabuhi, nga wala gyud kay kalaban-laban, pertig yun ang bugata. Kanang gihikawan ka sa pagmahal sa imong amahan, sa imong inahan. Unya gidala ka usa ka dapit nga dili ka kaila. Wa kay nailhan ng mga tao. Perti ng lisura. Pero wala say gimahayan. Kantigos siyang mudawat. Munang usa sa mga yawi aron makalingkawas sa kalisod, kinahanglan kag antigo kang mudawat. Ang tao manggod nga makadawat, una sa tanan naasay panahon sa pagpamalandong. Mahatagan niya ang iyang kaugalingon og panahon sa pagpamalandong. Ang tao manggod makadawat mga kaigsunan, una sa tanan nga ako nakita, makapahuway siya. Makarelax siya ba? Pero ang tao nga di kadawat, di na ka-relax. Maglisod pa nagtulog, maglisod pa nagkaon, wana na ilami ikatawa. Pero ang tao nga makadawat, na bisag unsa pa na kalisod. Alang sa mga tao miingon ang uban, kung ako pa na, di na ko kadawat. Di na siguro ko katulog. Di na siguro ko mahimutang. Apan nga nung kadawat, murag okay raman siya. Tungod kay nakadawat siya. Like example, God sa
ato ang kaugalingon kung naay dapit sa ato ang kaugalingon nga di kata kadawat haskang gastuha. Pertig yung pagkalisura. Muna nga usa sa mga yawi aron makalingkawas sa kalisod, kinahanglan magkakat-on tas pagdawat. Unsaon man pod pagkat-on sa pagdawat? Una sa tanan, di ta kadawat mga kaigsunan kung wala gyud tay kahadlok sa Dios. Usahay mas mahadlok tas atong kaugalingon kaysa Dios. Munang giuna nato atong kaugalingon kaysa Ginoo. Mas giampingan nato atong kaugalingon kaysa Ginoo. Kay nahadlok tas atong kaugalingon kaysa Ginoo. Mao na nga daghang kay mga tao nga naay pagtuo pero kulang ang ilahang kana bitawng respeto. Kulang ang ilahang pagtahod sa Ginoo. Tungod kay na sila'y pagtuo pero naa sila'y kahadlok sa ilang kaugalingon wala sa Ginoo. Muna nga kung doon na kay pangandoy nga naa kay pagkamadinawaton, una sa tanan kinahanglan mubati kag kahadlok sa Ginoo. Nya timan ang kahadlok usa na ka pamaagi aron maghari ang kaalam nga gikan sa Dios. Kay ang kahadlok mga kaigsunan pamaagi man na nga makatimaan ka sa mga balaod, patakaran, mga gidili o gitugot sa Dios sa atong pagpuyos kalibutan. Sa magud sa usa ka anak adunay kahadlok sa amahan o sa ginikanan. Muhatag yung nagrespeto. Pero wala na gani kahadlok kanang mag-abusar na. Labi na kon ang ginikanan ay mahadlok sa anak, mo na'y kuyaw na kayo. Ma-spoil na ang anak. Maglisod na pagdumala ang ginikanan kung ang ginikanan ay mahadlok sa anak. Ug asa ganita nahadlok, mga kaigsunan, timan tuata na ulipon. Kung asa gani ka nahadlok, tua ka na ulipon. Kung nahadlok ka sa imuhang kaugalingon, nahadlok ka sa mga butang sa kalibutan, doon na kay kahadlok diri sa kalibutan, to ang imuhang panahon. Pero kung doon na kay kahadlok sa Ginoo, imo siyang maampingan. Dili ka makatugot nga makasala ka batok sa Dios. Mahadlok ka nga magbuhat og sala. Mahadlok ka nga kana bitawng masuko ang Dios. Kung buot ipasabot, kung na kay kahadlok sa Ginoo, ampingan nimo siya. Maampingan nimo ang Ginoo. Ampingan nimo ang gustos Ginoo. Ampingan nimo ang importante sa Ginoo. Ampingan nimo ang mga mahal sa Ginoo. Di gyud ka kabuhat og dautan kung doon na kay kahadlok sa Ginoo. Mao nay nahitabo ni Jose. Nga bisan adlaw-adlaw sang gitintal, pero kanunay niyang gilikayan ang pagbuhat og sala. Kanunay po siyang milikay. Adlaw-adlaw po siyang milikay. Nganuman, kay duna say kahadlok na makabuhat kog makalilisang sala batok sa Dios. Sa daling istorya, ang tao nga dunay kahadlok sa Ginoo, dili gyud na makatugot nga magbuhat og So akong gireplyan ang nag-message ako kay naay nag-message nako mga kigsunan usa ka pastor po ni sa syudad na magunay meeting ya kinahanglan pug kong mo kuan ya nagsige siya tawag wala lang sad nako gikuan
ako na lang chat message, no? So importante gyud sa atong kinabuhi mga kaigsunan kining magbaton tag kahadlok sa Dios. Una kay ang kahadlok sa Ginoo mga kaigsunan, natay kahadlok sa Ginoo, mao ni maghatag nato og kaalam, maghatag nato ni og kanang respeto, makakat-on tag pagtahod, respeto ngadto sa Ginoo kung natay tinuod nga kahadlok. Muna nga sa atong pagpangalagad mga kaigsunan kinahanglan paningkamutan nato nga doon na gyud tay tinuod nga kahadlok sa Ginoo. So ang pangutana mga kaigsunan, unsaon gyud aron na atay kahadlok sa Ginoo? Ang kahadlok mga kaigsunan sa Dios, ang gipasabot sa Biblia or ang pagpasabot sa pulong kahadlok diha sa Biblia, nagpasabot ni sa pagrespeto og pagtahod og pagpaningkamot nga dili makapasakit sa Ginoo. Dili nang diri sa ato ang kalibutan mga kaigsunan nga kahadlok ka may kalisang, nga kung mahadlok ka magpalayo noon ka, bulikay noon ka. Ang pulong kahadlok nga gipasabot diha sa Biblia, 100% nga respeto, 100% nga pagtahod, 100% nga pagpaningkamot nga dili makapasakit sa Ginoo. Pinaagi sa pagbuhat og sala o pagsupak sa kabuton sa Ginoo. So ang tao nga dili mahadlok or dili magbaton og kahadlok sa Ginoo mga kaigsunan, dali siyang makabuhat og sala. Og sa dihang makabuhat sa sala, maunay magdala kaniyag kalisod. Kay atong hinumduman, ang kalisod, ang sinugdanan gyud sa kalisod kining sala. Subot ipasabot mga kaigsunan, dili di ay diha dayon moabot ang kalisod. Kasagaran nga moabot ang kalisod kon ang tao walay kahadlok sa Ginoo. Pero sa ako nang gikaingon, kung doon na kay kalisod sa kinabuhi, ayaw pod hukmi ang imong kaugalingon nga basig tungod ni sa ako ang gihimong sala. Kana kung doon na kay gihimong sala, apan kung wala kay gihimo og nabuhat nga sala tubangan sa Ginoo, ayaw og paghimo og daghang mga pangutana hinuon dawata kay mga pamaagi na sa Ginoo para sa unahan sa imong kinabuhi, damor kaniyang gamiton. Sama ni Jose. Si Jose nakaagi sa grabing kalisdanan tungod kay dako kay plano ang Dios sa kinabuhi ni Jose. Timan pag dunay plano og dako kayong plano ang Ginoo sa imong kinabuhi, kinahanglan ka nga ihang matren. Iha kang triningon, iha kang bansayon, nya kasagaran nga mga pamaagi sa Ginoo aron ta makakaton, aron ta mas mabansay, kinahanglan mo agitag mga kalisdanan or makaagitag mga antusonon. Naa sa Salmo, kung wala ko makalimot sa wali sa alagad sa Ginoo Pastor Alwin, no, sa miaging Domingo, Salmo 34 man siguro to, Isayas, nga ang Ginoo mutudlo ngadto sa tao pinaagi sa kalisod. Natos Isayas kay kini manggong Salmo 34 ang giingon dinhi, likay ang pagsulti, bantayan sa Ginoo ang matarong, lunggo niya ang ilang pagtuaw, apan kasaligan og puuhon. Disiti nagsampit ang Ginoo nga matarong, patalinghugan niya og giluwas gikan sa tanan nilang kalisdanan. Duol ang Ginoo sa samdan o kasing-kasing luwason niya ang mga mapsanon. Okay. Natos Isayas nga ang Ginoo mutudlo sa tao sa panahon sa kalisod. Tudloan sa Ginoo ang tao pinaagi sa kalisod. Buti pasabot kasagaran ang tao makakaton diha sa kalisod. So naato sa Isayas mga kaigsunan, sa giwali sa miagi nga Domingo.
Ako kunong tan-awon kung ako pa bang mahinumduman. Isayas. Ako lang nga tan-awon kung ako pa bang murag wala na diri, no? So mo gitoy ako ang mahinumduman nga ang Ginoo mo tudlo diha sa tao pinaagi sa kalisod. Even si Haring Solomon mingon siya nga usahay isa pa makakaton ang tao sa panahon nga dunay mga kalisdanan. So ato rong hisgutan mga kaigsunan, unsay mga pamaagi aron makakaton ta og kahadlok sa Ginoo. Unsa may mga pamaagi aron mas makakaton ta. Or Isayas or Job ato, no? Salamat kayo murag naa daytos Job. Natos Job. Ako tan-awon ha. Salamat kayo ni Kalma lang tabay. Job 35. Ako ning tan-awon ha. Job 36. 36. Sige. Salamat kayo. Kalmat lang tabay. Salamat kayo Brad Gilon ha. Sa imo nga kuan. Sige. Apan tudluan sa Dios ang tao pinaagi sa mga pag-antos o gamiton niya ang kalisdanan aron makasabot sila. Na sa Isayas 36 versikulo 15. Salamat kayo Brother Gilon no sa imo nga pagtiknot. Dalaygon ang Dios. So maunay mga ipahinumduman diha nga kung doon na tay mga kalisdanan siguro tungod na sa mga gusto sa Ginoo nga makakaton ta. So ato karong hisgutan mga kaigsunan sa atong panag-uban, unsay mga pamaagi aron magbaton tag kahadlok sa Dios. Unsa may mga pamaagi aron makabaton tag kahadlok sa Ginoo. Kay kung magbaton tag kahadlok sa Ginoo ug makakaton tag kahadlok sa Ginoo, daghan kay tag mga madawat pa nga maayo kaayo nga mga kana bitong makatabang nato sa pagkinabuhi sa kalibutan. So una, dili ta makabaton og kahadlok kung dili ta kailas Ginoo. Dili ta makabaton og kahadlok kung dili gyud ta kailas sa Dios. Kinahanglan makaila tas Ginoo. Ang unang pamaagi aron makabaton tag kahadlok, respeto, pagtahod, dili makabuhat og sala at ubangan sa Ginoo kay maumanay dagway sa pulong kahadlok nga gipakita o gipasabot sa Biblia. Ang pulong kahadlok nga gipasabot sa Biblia 100% nga pagtahod sa Dios, 100% nga pagrespeto sa Dios, 100% mga kaigsunan nga pagsanong sa pamaagi sa Ginoo. So kung doon na kay kahadlok, dili ka lisodan sa pagbuhat sa mga pamaagi sa Ginoo. Kalipay nimo ang pagsunod. Kalipay nimo ang pagbuhat og damor kang mosunod sa pamaagi sa Ginoo, makalingkawas kas kalisod. Kay atong hinumduman, walay pamaagi sa Ginoo nga dadon kas kalisdanan. Kung sundo na to ang pamaagi sa Ginoo, hawason tas kalisdanan. So ang atong buhaton aron makabaton tag kahadlok sa Ginoo, una, kinahanglan makailag yun ta sa Dios. Na unsa may pamaagi Pastor Gideon aron makaila ta sa Dios? Dili ta makaila sa Dios kun dili ta makigsulti kanunay sa Ginoo. Ang pamaagi diha sa pakigsulti og pag-ilas Ginoo, damorta nang makailatas Ginoo kung damorta nga muhatag panahon sa Biblia. Tun-an basahon ang Biblia, maunay pamaagi nga makailakas Ginoo. Kay gikan sa Genesis hangtod sa gipadayag, diha nimo makaplagan ang gihimo sa Dios. Ang mga panghitabo nga kayang buhaton sa Dios.
nga dili mabuhat sa tao. Gikan sa Genesis hangtod sa gipadayag, diha nimo makit-an kon kinsa gayod ang Dios. Diha nimo mailhan kon kinsa gayod ug unsa ang kayang buhaton sa Dios. Unsa ang prinsipyo sa Dios, unsa ang gusto sa Ginoo. Tanan nga pangutanan nato mahitungod sa Dios ang tubag naa sa Biblia. Damor kang makaila kung damor kang magbasag Biblia. Pero kung wa kay basa-basag Biblia, na kay pagtuo, pero wa kay kahadlok sa Ginoo. Ang mahitabo, kulang kag respeto. Ang mahitabo pagyod, kulang ka og pagtahod sa Dios. Mao na nga daghang mga Kristohanon nga mas nahadlok sila sa ilang kaugalingon, mas nahadlok sila sa ilahang pamilya, mas nahadlok sila sa mga butang o sa ilang trabaho, sa ilang negosyo kay sa Ginoo, kay mas nakasabot sila sa ilang sitwasyon kay sa Ginoo. Kay wala sila kaila sa Ginoo. Na sila pagtuo pero wala sila kaila. Ngano man, wala man sila mubasa ni magtagad sa Biblia. Kinahanglan gyud mga kaigsuonan, ikaw ug ako makaila ta pag-ayo sa Ginoo. Muna gidasig yun ta sa ato ang panag-uban din sa itong programa nga wala tay lain dapat bisihan ang pagkat-on o pagbasa sa balaang kasulatan. Nya daghan kaayong mga maangkon nga mga maayong mensahe, maayong butang kung mabatunan nato kining kinaiya nga naay kahadlok sa Dios. Diha sa panultihon mga kaigsuonan, kapitulo 9, versikulo 10. Panultihon, kapitulo 9, versikulo 10, nag-ingon, ang pagtahod o pagbaton o kahadlok sa Ginoo, maoy sinugdanan sa kaalam. Ang pagbaton o kahibalo sa balaang Dios, mao ang pagbaton og maayong panabot. Ang kaalam, makapataas sa imong kinabuhi. So daghan kaayong mga maayong mahitabo sa kinabuhi sa tao nga naay kahadlok sa Ginoo. So aron makabaton tag kahadlok sa Dios, una ilhon gyud nato ang Ginoo. Aron damurtang makaila sa Ginoo kinahanglan hatagan natog panahon ang balaang kasulatan. Sultihan ta mo mga kaigsuonan, daghan kayo mga tao nga moangkon nga dunay Ginoo, nakaila Ginoo, pero walay kahadlok sa Ginoo. Kay ngano man, dili sila totally nga nakaila gyud sa Ginoo. Wala sila'y nahibaw-an mahitungod sa kayang buhaton sa Ginoo. Daghang kayo mga tao nga nagtuo pero wa gani makabalo unsay patakaran sa Dios. Unsay gidili ug unsay gitugot. Muna nga ang hinungdan nga nung kulang sila kahibalo mahitungod sa Dios kay wala sila mubasag Biblia. Igo ra sila nga nagtuo Ginoo pero wala sila basa-basag Biblia. Kinahanglan gyud mubasa gyud tag Biblia aron maka ilata og Dios. Unya sunod, ayaw wad-a ang pagkamay ng puon. Ipadayon ang pagpakigsulti sa Dios. Adlaw o gabi himua ang kana bitang pagkamay ng puon. Sunod, likay ang sala. Kay kun magbuhat man kog kag sala og tipigan lang nimo ang sala, mga igsuon ko sa Ginoo, dili na nimo mabati ang presensya sa Ginoo nga naa siya. Mahimong uga ang imuhang pagampo, maluya ang imong paghangyo sa Ginoo. Aron mas makaila pagyud ka sa Ginoo pakig-uban sa mga tinuod nga mga magtotoo. Tinuod nga mga magwawali, tinuod nga mga mensahero ug tinuod nga mga alagad sa Dios.
So daghan kaayong mga bunga nga atong makaplagan o mabatunan sa panahon nga doon natay kahadlok sa Dios. Sa panahon nga doon natay kahadlok sa Dios, makabaton tag kinaadman, kaalam nga gisgutan sa balaang kasulatan. Unya sa panahon nga doon natay kahadlok sa Dios, makabaton tag kinabuhi, mutaas ang atong kinabuhi. Og sa panahon nga doon natay kahadlok sa Dios, labaw tang panalanginan og panalanginan pata pag-ayos Ginoo. Ug labaw sa tanan, doon natay kalinaw og seguridad tungod kay bantayan tas Ginoo. Unang sigurohon nato nga sa atong pagpuyos kalibutan aron makalingkawas tas kalisod, kat-uni ang pagkahadlok sa Ginoo. Aron mas makailatas Ginoo, nakay kahadlok sa Ginoo, ilha ang Ginoo. Aron mas makailatas Ginoo, ipadayon ang pagpaminaw og pagtuon og pagbasa sa balaang kasulatan. Muna moingon kong bless kayo ang tao nga padayon nga misimba, padayon nga naminaw sa mga wali, padayon nga nagbasag Biblia, kay damor silang makailas Ginoo. Og damor ang taong makailas Ginoo, damor siya nga makabaton og kahadlok sa Dios. Og ang tao nga damor nga makabaton og kahadlok sa Dios, 100% makarespeto sa Ginoo. Makatahod siya pag-ayos Ginoo. Muna nga sa panahon nga muingon ta nga natay kahadlok sa Ginoo, moabot kanato ang pinasahing kaalam. Kay nganuman nagbasa man tag Biblia, maumanay source sa kaalam. Maumanay tinubdan sa kaalam ang pulong sa Ginoo. Ingon si Pablo ngadto kang Timoteo nga nasayod ko nga sukad pa sa imo pagkabata nagbasa na kasbala ang kasulatan ug mao ni ang naghatag nimong kaalam. Una nga akong mga pagdasig mao ni aron makalingkawas ka sa kalisod, paningkamuti nga mailhan nimo pag-ayo ang Dios. Aron damor nimong mailhan ang Dios, paningkamuti nga dili ka laayan tapulan sa pagbasa sa balaang kasulatan. Ayaw pandisturbo. Aron makabasag yung kag Biblia, disiplinaha ang imuhang kaugalingon. Oras sa pagbasag Biblia, ibasag yun ang Biblia. Oras nga mulantaw sa silpon, halalantaw sa silpon. Pero bantay ang imong pagtanaw og silpon. Ayaw pataka og tanaw sa imong silpon. Ayaw pataka gamit sa imong silpon. Ako nagpasalamat sa Ginoo sa inyohang kinabuhi nga sa atong panag-uban doon na mo'y nakatunan. Labi na sa mga mensahe nga ato karong nadunggan mahitungod sa mga hinungdan o rason nganong ang tao dunay kalisod. Og unsay gikinahanglan o pamaagi aron makalingkawas ang tao sa kalisod. Damor kang makaila sa Dios. Damor kang magbaton og kahadlok sa Dios. Damor kang magbaton gani kahadlok sa Ginoo. Damor kang magbaton og respeto, pagtahod nga mo resulta na nga ikaw panalanginan pag-ayos Ginoo. Makalingkawas ka sa bisan unsang klaseng kalisod. Mahitungod sa relasyon, mahitungod sa pagpuyo, mahitungod sa pagkaon, panalapi, uban pa. Dili ka na magkalisod. Kumbaga, dili ka magkauntang-utang. Kay nga naman, nakailamang ka sa Dios. Naamang kay kahadlok sa Ginoo. Kumbaga, mahadlok man ka na dili makabuhat sa pamaagi sa Dios. Murag kumbaga, dili ka mahimutang kung dili gani ka makabuhat, dili ka makahimo sa gusto sa Ginoo. Mao man ay tinuod. Ang tinuod nga taong nakaila Ginoo, dili na mahimutang kung dunay buluhaton nga dili o kumbaga iyang mapasagdan. Munay bation sa tao. Una nga ayaw kalimti, pamaagi, makalingkawas sa kalisod. Ang pagbaton o kahadlok sa Ginoo. Aron makabaton kag kahadlok sa Dios, kinahanglan makaila ka niya.
aron makaila kaniya ipadayon ang pagbasag Biblia. Mag-abot atong oras alas 10:10 naman. Unya salamat kayo sa inyohang panahon, ilabi na sa mga ni salmot ni participate no sa mga pangutana, labi na gyud sa ming hatag pod og mga mensahe og pagpahinumdum pod sa mga bersikulo diin atong naalimgatan na kanunay ang pag-inambitay og pahinumdum pagtinabangay sa ato ang pagpuyo sa kalibutan diin kita nag-alagad sa Ginoo ug naghulat sa iyang mga saad. Mag-ambot ta sa dili pa ko manamilit. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong, mga mensahe nga amo karong nadunggan mahitungod sa kalisod. Unsay hinungdan nganong ang tao na ay kalisod. Daghan kay mga hinungdan o mga rason nganong ang tao na ay kalisod. Ug salamat Ginoo nga imo usab kaming gitudluan unsaon aron kami makalingkawas sa kalisod. Salamat o Dios nga kadiguming mo dawat sa mga panahon o mga paghitabo sa unahan sa kaniadto nga mga panahon. Salamat Lord nga unsa may mga sitwasyon kaniadto hangtod karon imo kaming gitudluan sa pagdawat og imo usab kaming gitudluan aron kami magbaton og kahadlok nimo. Unsay mga pamaagi aron makabaton mi kahadlok ug imo kaming gitudluan o gisuginlan sa unsay mga mabatunan namo sa unahan sa among pag-alagad kanimo kon kami dunay kahadlok samtang kami nag-alagad kanimo. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin. Salamat o Dios sa imong pagpanalipod. Samtang kami mo adto sa amo ang pagpangatulog, i-bless kami. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Dungog mga pagdaig, mga pagpasalamat. Alang lamang kanimo. Amahan mo nga Dios nga makagagahom sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Kini nyo igsuon Pastor Gideon, muingon na sa atong nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Ang Dios magauban o magpanalipod sa matag Pinoy-anan. Pagdaing nag-aawit kanimo Amahan Jesus, nagahalan mga pagdaing nag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo
kanimo. Ihalad na ang tanan, itugya na ang tanan, ihatan nimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.